O come, newly faithful, joyful and triumphant, O come, ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo nining atong misa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan ug labi na gyud sa solusyon ug paghunong na niining pandemic na COVID-19 sa tibuok kalibutan. Padayon sa tang magampo ug magpasalamat sa Ginoo sa tanan nato mga benefactors ug donors nga nagtabang nato dinhi sa atong projects ug sa atong mga kalihukan. Labi na gid tong atong kalihukan na malampuson kaayo kagabi ang atong mga sponsors atong mga donors hinaot unta nga suklian pod sila kalipay nga makalipay nga mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamahalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O makagagahom og dili makita nga Dios, sa pag-abot sa imong kahayag, gihinginlan nimo ang kangitngit sa kalibutan. Dasiga kami aron sa ulogo namo uban sa angayng pagdaig ang dakong himaya sa pagkatao sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Kung tumanon nato ang mga sugo sa Dios, mapaniguro nato nga makaila kita kaniya. Kung may moingon, nakaila ako sa Dios, apan wala magtuman sa iyang gisugo, bakakon kanang tawhana, ug wala kaniya ang kamatuoran. Apan ang nagtuman sa iyang sugo, maoy may hingpit nga paghigugma sa Dios. Masiguro nato nga nagkinabuhi kita, sumala sa kabubuton sa Dios, pinaagi ni ining musunod. Ang nag-ingon nga siya anaa sa Dios, kinahanglan magkinabuhi sama kang Hesukristo.
Minahal kong mga igsuon, dili bag-o ang sugo nga gisulat ko kaninyo. Karaan kining sugua og diha na kini kaninyo sukad pa sa sinugdan. Kay mauman kini ang mensahe nga inyo nang nadungog. Apan bag-o kining sugua nga gisulat ko kaninyo ug makita ang kamatuoran niini diha kang Kristo ug diha kaninyo usab. Kay miagi na ang kangitngit ug midan-ag na ang matuod nga kahayag. Ang nag-ingon nga anaa siya sa kahayag, apan nagdumot gihapon siya sa iyang isig kataw, anaa pa sa kangitngit. Ug ang nahigugma sa iyang isig kataw, anaa sa kahayag, busa walay bisan unsa diha kaniya nga makaangin sa uban sa pagpakasala. Apan ang nagdumot sa iyang isig kataw, anaa pa sa kangitngit. Naglakaw siya sa kangitngit ug wala masayod kung asa siya paingon, kay gibutaan man siya sa kangitngit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasadya langit ug yuta, pagsadya langit ug yuta, awiti ang Ginoo bagong awit, awiti ang Ginoo kamong tanang kayutaan, awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Pagsadya langit ug yuta, ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iyasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan, ang iyang katingalahang mga buhat. Pagsadya langit ug yuta, ang Ginoo nagbuhat sa kalangitan, ang kasanag ug kaambong nagauna kaniya, ang pagdaig ug kahalangdon, ana sa iyang santuaryo. Pagsadya langit ug yuta. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo.
Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang nga panganayng lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka paris nga tukmo ug duha ka kuyabog nga salampati. Nining panahona may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao og mahadlokon sa Dios og nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo o gipasaligan siya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata og nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad, itugot na ang imong sulugoon muhalin na nga malinawon. Kaysa kaugalingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan, nga imong giandam at tubangan sa tanang katawhan, usa kakahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudeyo, ug maghatag sa imong himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Nahibulong ang amahan ug ang inahan sa bata sa pagkadungog nila sa mga butang nga gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya, nanalangin si Simeon kanila ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bataa gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios na supakon sa daghang mga tao. Ug tungod niini, madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kaning atong Ebanghelyo, mauni ang Ebanghelyo ni adtong Domingo, pero taas-taas lang tong jutay pagka Domingo. Unsa gitoy pista pagka Domingo? Ang makatag-an na ay 100. Holy Family. Holy Family, o Sagrada Familia. So gisgutan didto kining maong Ebanghelyo. Exactly mao gyud no, Luke chapter 2 22 to kato 40 lang to karon 35. Nya nganong gibalik man ni paghisgot dinhi sa atong liturgy na bag-o pa man unta ning nabati. Tungod ni kay importante kaayo ang maong teksto. Giya gid ni sa mga ginikanan. Nya unsa man ang giya sa ginikanan nga ang anak ihalad gyud ngadto sa Ginoo. Dili ang anak gamiton aron mamawi sa gasto. Kaya narabay uban yung kaning anaka, ako gining pahimuon nga abogado, himuon ko ning doktor, himuon sa kung saan nalay ambisyon ba. Pero ang malimtan gid nato kana yung paghalad sa bata ngadto sa templo. Ang paghalad ba ngadto sa Ginoo ba? Kinsa dinhing ginikanana nga pagkataos inyong anak, pagkalagsik-lagsik ninyo, inyo dayong gihalad sa Ginoo, kinasing-kasing ba nga, Lord, imo ni. Wa no, sige yung ambisyon, unsa kay gatas ani painom, unsa kay kana gyud.
unsa kay healthy nga pamaagi kanus-an ni bunyagan, kinsa may mangugos ani, mga butang ba nga niar gid kutob sa kalibutan. Pero ang malintang gid kanunay ang paghalad. Ang uban gani karon napastiyan, wa na gihuna-huna na nga eskulahon ko nig college, kuhaan ko na nig insurance. Insurance na kana mga educational plan ba, ana man gani uban memorial plan na kuhaon mo pa gani pagkatao memorial plan na, pero wa gyoy naghalad ngadto sa templo. Ang practice sa akong mga ginikanan na nga taga-bukid man to amot og saktom sa tong ila, ang ilang paagis paghalad magdebosyon sila og santos. Ang akong santo karon pa ko nahinumdom nga ang gidebosyon ni mama para nako og tingali para namong tanan, San Vicente Ferrer kanang sa Pitalo. Nya naa gid mi anay nobinahan. Mo nang makadungog gyud ko anas una kay inig nobina ana Hunyo man na kuanong mama kada Hunyo ba mo na ilang pagpangadji nya mag hikay-hikay sa migamay ana mag-ihaw ra gug manok kay tuod lagi pahinungod sa pagnobina para tunamo dayng mga anak ingos mama. Gihalad mis Ginoo pinaagi ni San Vicente Ferrer, wa ko magdahom nga mag-abot ning San Vicente Ferrer dinhi. Ana kinsar ko'y magdahom dito nga tuwa ugos bukid, sige panirador anang langgam, mangarga, manguling dito, motos mangga. Kinsa ko'y magdahom nga mapari ko niya mag-abot min San Vicente Ferrer, anhi giday ko templos Ginoo magpakamatay. Anya, nganong nahitabo man na kay gihalad ni mama kami. Nya mangadto gina sila og Pitalo, pero ako nadakon ko dito bata pa man tingin ko to ako'y buot anang wa na ko kahinomdom nga gidako ngadto sa Pitalo kana ba sa San Fernando ba o namay kapilya diha nga San Vicente Ferrer nga sikat kayo o mo na dito'y dadaan ni mama. Unya hinumduman na to i-fast forward na to si Kristo kay gihalad mas templo dihay pag-abot niya 12 anyos nawa ni siya. Nya pagpangita ni Jose og ni Maria, tulo ka adlaw silang nangita. Diin man nila hikaplagis Kristo. Dito sa templo. Ang ako sa long na imagine nga nahitabo, ginagmay ra noning eksperyensya tungod kay gihalad mi ni mama og ni papa ngadto sa Ginoo pinaaging San Vicente Ferrer. Wa man mi tudloi ni mama og ni papa nga pangalagad mog simbahan. Wa gyud. Wa gyud mi, wa ko kahinomdom nga niingon sa mama pag-choir mo. Kami bisag di mi kamo kay mo kanta ako, di kay ko kamo mo kanta. Ako pa'y nagkuan, nagtukod sa among choir. I was 19 years old. Sa dihang gitukod nako, way back 1985. Ang among kahugan choir. Nya nangalagad mig simbahan mo lakaw mig 6 ka kilometro ngadto 7 ka kilometro aron lang mo alagad simbahan nya balik na sad lakaw gyapon mo abot yung mga 14 ka kilometro among lakawon nya gi-reject pa mi primero dito sa among simbahan in town kay among mga tingog basa kay tanan mura mga wa gyud di gyud pang choir nya ang among gisulob chinilas ra pod nya ang among mga naong ay nangasunog sa init dito sa bukid mga mag-uumag yung mga naong ba wa mi pakantahay dito mi gibutang sa Langob sa Guadalupe ay ang Langob sa Guadalupe ato panahona naa pa mas kakahuyan ngadto maglakaw pa kag kasimbahan tabok atong sapa adto mi mo serve dito mga siguro mga 2 to 3 years gito nga udi mi kasud simbahan isip choir mo apil-apil lang mis kana mga grupo-grupo ba pero nga naa gid mi schedule wa mi taga-schedule kay uwaw rasad kaayo og kami ra gyud mo kanta. Pero karon ang kining choir nga akong gitukod 1985 apil na ay kana Sister Nara mga second generations na sila mga 1989 na nisod kami 85 migasugod karon mauna ni ang lead choir o overall nga center sa choir dihas Parokyas Guadalupe sa Grand Choir ang The Streamers Choir. Karon gani ilarong online nga Christmas party karon. So imagine ninyo 1985 karon pila naman mi katuig isip choir. Ano pa kani akong bangho dinhi kanang tigduyog-duyog o original man sa nga member.
35 na. Daghan ang nangamatay eh. Ito, ubay na nangamatay sa among kauban. Naigipamusil sa NPA, naasay nangamatay lang tungod sa sakit. Kanang dugay-dugay na gining grupuhan. Mao na nga sinugdan lang ito sa paghalad, haguan o pangadsi, padibusyonon. Nya wa gyud ko tudluin nga alagad og simbahan. Nya kana pag yung gilayon ba? Nya gisupak pag ko wa lang kay gitudluan, gisupak pag yun pagsugod ako yung bungkaga na. Nya ang musulti pag yun, ang ako pag yung mga uyuan nga aktibo dito simbahan. Hasta akong ginikan, bungkaga na, hununga gina inyong kan, hununga, di hununga, pamatyo na lang tamaan. Kada bang kasabaan yun may ba? Nya gi-reject pag yun, nya nisungasong yun. Nakaroon nahimong the Streamers Choir. Gani usanas akong gipasanginlan nganong naaktibo kay ko sa simbahan og nahimo gyud kong pari. Pero sayang lang sa noon kay maminyo. Nindot man dato. So ihalad yun ihalad yun sa Ginoo. Og di ta makahalad, unsa may resulta? Karon ang mga bata minus naman kayo ang gihalad sa Ginoo. Unsa may nahitabo? Ito as computeran gayang pungad. Nanga-addict sa computer games. Wa na kaayo sila ma-attracted sa gitawag natog activity sa simbahan. Wa na roy mga batanon kaayo nga mo ipipila pero wa na gibatanon ba nga kana bang mura bitag magkisi-kisig yun kay mo simbag yun ko. Kanang iyag yung personal ba? Simbag yun ko, magrosaryo yun ko. Naapa ba na? Anha lagi na mahitabo kung naanay problema sila. Ting board exam, ting exam, kanang di natunghaan, kay gisighag tukhang sa uyab, hala sigig yung ampo. Masakit. Pero wa ning mga butanga, dili mo adtog simbahan aron mo alagad. Kagabi usa to kanindot kayo nga gathering sa tanang nangalagad dinhi simbahan. Ambot nalipay ba katong nanambong ato basta kaming Father Leo lipay kayo mi. Nya naay mangutana nako, Father, mura manig sobra ra kayo ning imong gipang buhat murag di kani usik-usik sa kanini ang kanini ang income sa simbahan. Ay nigasto gud ta atog siguro mga 300,000 tong atong gathering kagabi tanan na gyud to pagkaon kato mga raffles kato mga ipanghatag nga bugas. Pero sa tinud-anay gamay ra sad kay ito ikumparar sa daghan kay mga tao nga mingabag nato dinhi kadto 95% ato or mga 90 to 95% pulos donated sa akong mga kaila o sa mga nagsigig suporta nato dinhi simbahan. Nya nganong nipaambit pa ni mga tawhana kining ato mga donors and benefactors, di mo mahibo nakasuok aning atong parokya unya nganong sige mas laghatag mga taga dinhi o dili taga dinhi tungod na kay sila nakasinati kasagaran ani nila dili mga batanon nga kanang edad og mga 20 anyos jutay ra kay na silang 20 anyos kasagaran ani nila ambot kag di baka mga tiwasonon mga diri na sad na sa mga 50 ngadto pataas. Kining mga generasyon na ang mga ginikanan ani kusog pa kaayong morosaryo alang sa ilang mga anak gibutangan pagay ng uban og naagay santos nga gidibusyon kada bata gibutangan og santos hasta gani ang mga ngan ani mga tawhana na ay santos angan ba naas almanake kani ding ako Kristensyano makita man ninyo November 24 nga almanake ay mao man akong birthday kanang inyo mga ngan di makita. Bisag unsa na lay kombinasyon ba? Sa ngan palang gipanghalad na. Karon mao ni sila kugihan kayong manghalad og mga amot sa simbahan tungod kay nakasinati sila nga God is giving me so much graces. Maka-appreciate sila nga kining akong income, kining akong gamay o dako nga income
Iyan is Ginoo, muna ihalad ko ni simbahan. Pero ang uban karon, adi na oy, di na maghunahuna na. Ako ning ipalit og sakyanan, ipalit ko ning yuta, ipalit ko ning balay, ako ning isuroy-suroy sa abroad. Kasagaran ingon ana. No? Dili tinod. Mao na. Karon nakapahimos ta aning mga gipanghalad ngadto sa templo. Nindot kayo. Sa unang pagbasa niingon diri si San Juan, unsa may tinuod nga timaan nga nahigugma tas Ginoo kun magsunod tas iyang kabubuton. Diya unsa may iyang kabubuton og mga sugo, maghigugmaay kita. Kagabi akong giingnan pag labi na gitong pagpangao nato, daghan mang nang gawas ngadto kay adto mo kaos gawas nako, balik mo sulod, balik. Nganong mo biya mamudit sa lisod kay pa din, aribi dire kay makapangkuan ako. Ayaw dito. Adto ta dito kay maghigugma ay ta. Si Radin na diha. Gipugos lang gito nako sa laghigugma, pero daghan ko kay hindi gustong motipon dire, gipugos nako. Kay kanang mahigugma god, unsa man ang mahigugma? Mo palayo sa gihigugma o mo paduol? Mo paduol? Nya kay nahigugma man kuno sila simbahan, kay nangalagad simbahan. Nya na ginuunta nagpundok, biyaan na noon. Ala dire mo. Nako ang mulakaw ba impierno. Ada. Ningari lagi sulod. Nya kinahanglan pa ditang pugson, nahigugmaan ang imong silingan, higugmaan ang imong isig katao. Ayaw oy, matud pa ni San Juan, kay kun moingon kang nahigugma kas Ginoo, wa ka mahigugma sa imong isig katao, bakakon ka. So katong gabi nga maaligri ta nya labi na to mga batanon, lipay kay kus mga batanon sa Kristan, members PYCC, mga youth sa mga choir. Ganahan kay kung nadiri sila ba, murag majority kagabi sila. At least makasinati sila, mao din ni simbahan di ay, mao din ni kung anhitag simbahan. Dili kay atulas diskuhan, atulas kompyuteran. Dunay kalipay oy nga ni atas simbahan. Naay kalipay nga dili mahatag atong dit-dit sa uyab, hiking lang adto, dadaan ng motor, ala parjam-jaman ng motor, mga bisikleta, bike, nga angkas-angkas ang uyab, nga mubu kay short. Lipay man sad noona, pero naay kalipay diri simbahan. Nindot pa kayong kalipaya kay mutakod ngadto sa katilingban. Katilingbanon ba nga kalipay? Dili personal kaayo nga kalipay. Nindot no. Nya karon kumusta man mo? Kusog ba mo muamot simbahan? Kada kusog ba mo simba? Yes. Nya kusog mo muhigugmas yung silingan? Dili. Yes. Inyong gisugaan ang daan sa inyong silingan nga ngit-ngit kayo. Inyong gibutang ag suga. Wa nang tingog. Inyong gisiminto ang ila agianan nga dangog kayo. Inyong gisiminto. Awa na. Inyong gipadak-an ang ila agianan or makasud ilang sakyanan. Awa na. Sige. Padayon ta nga mag-ampo sa Ginoo. Okay. Mura magwa pa kayo mo ipikto. Sige, nindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, ang pulong mianhi isip usa kagamay bata aron pinaagi kanato makaadto pinaagi kaniya makaadto kita sa amahan, mudangop kita sa atong panginahanglan sa pag-ingon, Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mipauli sa ilang panimalay ning panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, nga isipon nilang bahandi ang gugma sa ilang kaparyentihan ug kahigalaan sa ingon nga makaplagan nila ang Ginoo diha sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang nag-inusara ni ining panahona nga ang Ginoo maghupay sa ilang kamingaw, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o gubang yutong sa katilingban,
nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Alang kanila nga nahisalaag, nga ang ilang mga kasing-kasing tandugon pinaagi sa misteryo sa pulong nga nagpakatao. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpakatao, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoong Dios namo, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ning adlaw sa Pasko, kami abot, may jutay kong gasa, kanimo bisan di ako. Wala ko'y bulawan, sarang ikagasa, ug wa ko'y tulong, gawa malitok sa uban. Ining akong awit, habos nga kong awit, inatag sa langit, imo karon. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot. Alang pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa makapusulanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang among mga gasa nga maoy timaan sa atong mahimayaong panagbinayluay. Pinaagi ni ining mga halad nga imong gihatag, mahimo unta kaming angay sa pagdawat kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo ang among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon
ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian, ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadaig kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon, ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanin. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang nangawalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga makakuha ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Christmas is about His glory. Christmas is about His grace. Christmas is a gift of love our Father gave us. More than just another story about a special time and place. Christmas is a time to lift our song of praise. For God is with us, and we celebrate the glory of His presence. Christ has come to fill our hearts with love. He came to save us, King of kings and Lord of lords. His name is Jesus. God with us, Emmanuel has come. Angel fill the night with singing. God is reaching out to man, bringing us a gift of hope in Christ the Savior. More than just a time of giving, this is God's eternal plan, and Christ's resurrection we can sing again. For God is with us.
Magampo kita. Itugot o Dios nga makagagahom nga pinaagi sa gahom sa santos nga misa, magmalig-on unta sa kanunay ang among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang union with God. Kahiusa diha sa Ginooban sa Ginoo. Nya mahitabo ra ni siya kun ato gyung ihalad ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Nya ang mga ginikanan ihalad gyud ang inyong mga anak ngadto sa Ginoo. So laing update sa atong nabaligya na nga slots, nag-anam na ginig kajutay, ang nahali na as of yesterday, ning abot na og 688 ka slots. Pakpak. 312 na lang, 312 na lang kabuok ang wapamahalin available slots. Sige, pamalit na mo. Niya, pa-announcement lang po, karong Pizza 31, ang atong misa, ang midnight mass for the Feast of Motherhood of Mary o sa ato sang pagpahinungod sa bagong tuig sa atong kalendaryo, himuon nato gihapon sa alas 8 sa gabi, 8 p.m. Nya doon na gihapon tay misa dito sa mga chapels sa Lorena, sa Santa Cruz na Gym, sa San Roque, Tabla, Lataban o Sambag. Niya alas 8 sa gabi. Sige, salamat as Ginoo ni aning maong kahigayunan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Kasadyaning taknaan, dapit sa kahimayan, mauray among nakita, ang panagway nga masanagon, bunahan o bulan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon sa tanang Pasko, pagmalipayon.
Pasko magmalipayon.